Stay quarantine and stay safe to Balu Duhig family in Poblacion 1, Tagbilaran City, especially to Mother Grace of all nations. Amping mong tanan diha. Matuloy ko karon sa merkado guys, kay mupalit kog tambaw ni Manang dia. Andam na darig mga resita kay ini laging sakasakag lubig da tuwa na bughat na. Nalunhat. Kay sig sakasaka daan ang lubig, nagdi pasakon, piling man pud mananaka. Una diha. Mulugsong ko karon ja mupalit po kog bagong notebook kay nakoy panglista. Abre kog bagong negosyo karon. Mga notebook. Ito binuang ra mato bitaw ko sa merkado kay importante emergency ni mo palit kog tambaw jaw may laing able. Ako ra man kay di man pwede stay kay andaran pus bito. Di ka uban. Kura. Suot ko sang mask kay para safety bitaw dito dya para di pa tadakpon. Hoy ani kita no dana. Maju gani kay daghan kog mga ingani nga mask naka-stack kog tulo ka karton, may hang gamit-gamit na rin mulakaw ko dya. Aliwa sin mo tire. Kinaji. Jaga sarok pud ko. Kay init lagi ka adto. Dai hang mga pagkuwang kandari, alas 12 nang dako. Wa pagajid ng uli. Alas 12 nang dako, di magunahon nagpangaon, ha? Tuman mo na ng inyong treehouse, mas kapuyan ba na? Tanawa na, wag na inyo tarong aglansang. Ikaw, Alfredo. Di pa maminaw. Alfredo! Tuman lamang kasi ka na nagsusap-sap, ha? Di na ka naghanang nagkaon, ha? Maniwang gani ka, na? Sabi na pos doktor. Mao ni ang giingon ninyo guys. Mao ni lang gikabisihan duha, wa na gid maghanang nagpangaon. Alas 12 nang dako, nagsige ra man darik pukpuk. Saka-saka punis kuy-kuy dari silang kuan. Habog ra bagajid ni. Dadara bagajid sundang. Di pa minaw, wala man jud ko nila tagda. Pamisik-music man ni Jan Mark dani. Butangan pa nilang mga hagdanan kuno na. Di gani hinuni kay punuan sa tegas. Tuwa na to, tuwa na nga hungog. Kita mo dana na si Babos Kahoy. Di na mo ulis, bye! Guys, wag ka tarang vlog rong adlaw kay kini lagi na busy ko. Diya sa kapalisan ko nakatuog. Unsa na? Diya ganina mag-vlog ako dito sa merkado ba dito sa Alicia. Diya kay wa po ko naka lugar kay adaghan na akong ibit-bit kay nangumpra ko kay hisugo ko sa maguwang ni Manang ba. Kailangan ng Manang. So kung Manang og papalit sa mga tambaw diya hani patong mga anik-anik itong gipadanahan nagkabagod ko. Wagad sa ko ka kananay vlog og kuan maadyo. Diya karon adlaw adyo kay vlog tarong ron kay biskay mag-vlog ko ganinang hapon kay usually mga dagha mga jang schedule sa pag-vlog na kay inig kahapon alas 4 hapon mag-vlog na ko daana. Diyan ko ka-vlog ni nagkisugo man ko padto mo kong tatay sa sudlon kay dahil lagi kananay problema mi dito sa ilang organisasyon nga giapilan ka kuan ba mo kananay dari sa magtawag lang mo dana pundo diya kana bang dadyong nga na kay namata dyan sila sa ilang organisasyon diyan mo to gahatid mi og amang kananay pundo diya kay wa man po ko maka-vlog dito kay hanggisak dyan po si Jan Mark grabe kasaga mapud magparagan di po ko maka-vlog tapos kon pero grabe na amaze ko sa view lagi arang ka nice kadyo dito ka ng bukid man kaadyo ng sudlon diya ka ng tungason bitaw kaadyo diya dagkag mga bato nga na ba diya dagkag kahoy lami lagi ara ka kananay feel na feel kadyo na ag moment dato kay lami pa kadyo hangin nga na diya di ako nakita dito ba kana inigtungas na nasa kisa pa taga sudlon dari kana bang inigtungas bitaw padung nasa kapilya sa San Isidro Labrador. Ako nakitaan nga kanang mga buwak lami daghan sa galer-ler ag mga buwak nga kanang mga buwak bitaw nga orange bawon sa nang buwak tapos arang kalami sa sudog makabalik ko dadto hatong kuan og kanang video giganahan kasi ko nagtan-aw diya gid ang mga taong na mga buwak kasi taga sudlon daari sa nang garden na ara sa kalami grabe kananay kamoupog naghunahuna bitaw nga na isagol ni jang mga buwak sa jang mga kananay sa ijang mga utanon akanayas ka jukan awon oy lingaw ka jukan katan-aw ganina wala man ka jukan maka-vlog kay naglisod lagi ko kay agang cellphone gina ag isa man na ka cellphone ang naraga dako di man na mapugnan nga na bitaw di man pares katong isa ka cellphone gamay lubat man man mada kay wa man jud inga plano mi nga mo adto kalit-kalit man hanggang nadaang cellphone nagdako ja juk mo angay na di ko mo angay hang gigamit mag-vlog kay di na mapugnan siga pang kamera gamay ara man pang lubata kay kini laging tapuan ta mag-charge. Kini naga-charge ko sang isa ka cellphone. Abi po kog napuno na kay natugod kog tulo ka oras sa kapalis. Pag mata na kay wa man day ma-switch ag
saksakan di wa hapon ma-charge araga dyan ang pangutalin ko nabuang na ano ba nin ana man hinog kalubat abi ko bag ning brown out wa man na ma-switch on araga dyan ang pangutalagi di mo tong ano ko naka-vlog pero sagdiraman bisag wa ko ka-vlog sis miss raman tadaari istorya laman tadaari sa haram istorya sa sanita bugan dyan pag uli pa dyan na kananay kahaponan pag dyan mi lahi ka dyan daari no kanang hapon na ba dyan mo labay ka sa kanang mga kakahudyan bitaw dyan murag bugnaw inig hangin murag pag malimbawt imong tangkege murag magnay ning hujab nga di ba di ma murag magnay kaliluwang ligaw nga ning hujab sang tangkege nya na ba mahadlok umuran maghadlok no kuda ari ka na mangit-ngit na bitaw dili nagajukog murag gusto nagajukog nang uli pero dis na agi sige ra mo kagabian kay kanay laging way signal diri sa amo ja wa pa koy choice kay nagduha pa manggod ko o kanan ahaw ba ning i-continue ba ni na nga mag-vlog naraman ko kay igmahuman na ning kuan ugmahuman na ning kaning kuan ro sitwasyon karon di ba na nganing atang sitwasyon tungod sa COVID ugmahuman na ni agang plano manggod kayo balik pa ja syempre mobalik pa ta sa tagsang mga trabaho unja syempre murag naglibog bitaw po ko kay karon daghan may ning request pa na nga murag ganahan sila masiko vlog nga na ja syempre kananay dako ko ng desisyon para na mag-vlog na lamang pa ko na naman ning kurso kay ingin man sila pwede mapugod na nimong earn og kananay kwarta pod ja hapa na tang itimbang-timbang kay og magdesisyon jud ko nga mag-vlog na laman jud ko magpa-connect na ko daari sa bahay nila nanay og kuan internet ja kay pa man ko naka-desisyon kay ana naman ko magdesisyon og kananay og bawla man lagi wa palagi ko sure lagi gan sa diyang desisyon kung ana ba dyan i-continue ba dyan or balik og trabaho ja wa pa dyan ang trabaho daari ito ba dyan ang trabaho sila dyan mo nga og balik ko murag mapiktuhan ko daghang pag-vlog o mag-vlog po ko kinala nagbidaan ang paghatrabaho so depende na siguro na so hala mong suwadan nagpang-apply hang i-apply og ma-monetize ba ko inga na hang na ma-compare kung kaya ba nitang i-sustinar kining pag-vlog ug kaya bang i-sustinar ang mga panginahanglan ug sa pagpamilya no nga nagduha pa ko unsa di hang maadyo magtimbang-timbang pa ko unsa maadyo nang buhaton ja og syempre wa pa mo tanaw sa video balik magadyo po kog trabaho kay asa man tagi palit og bugas besh kaon na ako maadyo ra man jud po ko mangita og kanang mga lagot mo ni nga na maadyo ra jud po ko mangita ingana pero permihon pod Ginoo ko luja po ko ngita gyapon ko bugas di magsilbi og puro lagot mon ngita ko bugas pero kanang kuan ra mo guni ang kana bang merienda ba mga inikalas cheese inikalas tres na magdungag ngana pero mo jay kanon di magsilbi bes luja gud din jung lula sa Japan magkahakog mauhon da mo lagi to nga kinahanglan jud kinahanglan lagi do suporta kay naglibog jud ko og habang ituloy-tuloy ni inga na syempre napamapi-process mga apply pa ko inga na mga apply pa ko sa kuan di naman ay ma-apply pud ka ba para ma-monetize imong channel mga inga na so hapa na siya gitibang-timbang og ba dyan i-pursue kanihang pag-vlog or balik kog trabaho kay di man jud pwede na og asa lang idungan siguro pwede pero maka-upload ko vlog panagsa na raman siguro mga usas duha ka semana mga inga na kay syempre di man lalim kay kausara ba dyan pud ag magtrabaho kay kausara ba dyan ay kausara kaduha ra mag-off sa ka semana dyan lisod ka adso og mag-vlog syempre ako ba dyan mag-edit dyan mag-vlog pa dyan syempre di ba og mag-day off ta sa atong trabaho na pa yung mga butang atong buhaton magsimba nga na dyan basta daghaybadan pa yung mga anik-anik bitaw dyan mo nga galibog pa ko kaya og mag-vlog ko kinahanglan mag-vlog og dyan yung iseryoso kinahanglan kananay mag-vlog dyan ko pirmi dyan magtrabaho po ko kinahanglan trabaho po ko so kinahanglan ako i-prioritize mga hapanig obserbaran karon og unsa mga dyan og kaning mag-vlogging nga ni og kaya ba ning i-sustinar yung mga pinahanglan siguro or bisan na lang magkanang makakuan ra po ko ba sa mga needs nga na ani sang i-pursue alabaw bisan na hanang kapoy nga na jamo ra to adyo ko vlog karong adlaw kay baon na lagi mo nang gina ganin balik naman ta oy sige na kay mamanig na ko kay sa nang oras sa alas 7 pamlepod kapin mamanig na ko kay rong kapahuway ko kay mapuhon daghan ko buhaton og mapuhon ja alam pang i-vlog aguban para maka-share pug ninyo basin dai makarelate na pud mo sa trabaho ugma na maora to daghang salamat kadto sa suporta og salamat pud sa mga tawo nga sigig panamay kanang magkuag sakit istorya sa day wa man nag-vlog pa ko day kanang sa mga tawo nga sakit mang istorya haraman ang gidawat Ginoo ni bahala ninyo basta kanang ako pure ko nga pagkatao ako nagpinalastik ninyo unsa kong pagkatao hang ipakita ninyo nga unsa gajog ko
Naora to salamat kay injo kong gimahal bisag danhir ta nag-ila-ila sa kananay ngani internet. Lami ka Diyos pamati pag hapon bisan og ngani ta nagkaila. Salamat ka, good night ug God bless ninyo tanan. Bye.